Maayong hapon mga igsoon sa lugar sa Alai. Dalagon kay ang Ginoo Yeshua Mashiach Jesus Christ sa adlaw karon nga niya kami karon dinhi sa Alai aron sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug mga igsoon, mga higalag igsoon, ako ading ipaabot diya kaninyo mga higalag igsoon ang gugma sa Ginoo kanatong tanan. Og ang pulong sa Ginoo nag-ingon mga igsoon nga kinahanglan gyud nga isangyaw ang iyahang pulong sa tibuok kalibutan aron ang tanang tawo makabalo sa iyahang kabubuton og sa umaabot sa iyahang pagbalik. Mga igsoon, ang ako adang i-share diya kaninyo nga ang Ginoo Jesus Christ nangita sa iyahang mga karnero mga igsoon aron sa pag-andam sa iyahang pagbalik diri sa ikaduhang pagbalik diri sa kalibutan aron iyang luwason. Og nag-ingon siya sa iyahang pulong sa Juan 10 versikulo 9. Naaday sa Juan 10 versikulo 16. Ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakop niining turila. Kinahanglan dad-on ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. So klaro kayo maigsoon na ang iyang pulong nagsulti gayud kanatong tanan nga nangita siya mga karnero aron nga si bisan kinsa nga naminaw sa iyahang pulong mao ang makapaton sa kinabuhing dayon nga iyahang gihatag kanato nga mao ang gasa. Tungod sa iyahang paghigugma kanato mga igsoon, human na kayo nga mabasa nato sa 1:3:16 nga nahigugma gayud siya pag-ayo kanato. Mao na nga nangita siya, niani siya sa kalibutan aron mangita siya sa mga karnero nga nangawala, sa mga tao nga iyahang gihigugma og iyahang gipili sukad pa kaniadto. Mga igsoon, higalag igsoon, tungod sa atoang pagpakasala nahimulag kita sa Ginoo Yeshua Mashiach Jesus Christ ug wala kanato ang iyahang pulong. Apan sa diha nga atoang ablihan ang atong salabutan sa iyahang pulong mga higalag igsuon, diha nato mahuna-hunaan nga nahigugma gayud ang Ginoo Jesus Christ sa atong kinabuhi. Sama sa ako ang experience kaniadto mga igsoon, wala pa ko makaila sa Ginoo Jesus Christ sa dihang may usa ka tawo nga gigamit sa Ginoo nga gihimo niyang instrumento aron makadungog ko sa pulong sa Ginoo. Adunay usa ka tawo nga nagsangyaw sa ako ug sa diha nga ako ang hatagan og higayon sa pagsabot sa iyahang pulong na sabtan akong mga igsoon nga nangita gyud ay ang Ginoo Jesus Christ sa iyahang mga anak nga mao ang mga tawo nga naminaw sa iyahang pulong nga mao ang Biblia. Og nag-ingon siya diri sa Juan 10:9. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya og makakaplag siyag masibsig. Busa mga igsoon, mga higalag igsoon, ang Ginoo Jesus Christ mao lamang gayud ang ato ang tinuod nga magbalantay sa atong kinabuhi. Bisan pa man mga igsoon nga dili nato matagna ang mga dagan sa panahon, dili nato matagna ang mga katalagman sa lindol, mga baha, mga unsa pa nang mga katalagman nga gipahamtang sa Ginoo. Maayo gyapon ang Ginoo Jesus Christ tungod kay aduna man siya gihatag kanato nga buhing paglaom nga mao ang iyahang pulong.
Bisan mamatay kita diri sa kalibutan, mga higalag igsuon, aduna gyapon tay gikuptan nga paglaom nga human sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, aduna siya gitagana kanato nga ikaduhang kinabuhing dayon. Kanang ikaduhang kinabuhing dayon, mga higalag igsuon, wala na kamatayon, wala na mga kasakit, kasubo, mga paghilak. Muna ang gihatag sa Ginoo sa iyahang mga karnero nga nawala ug sa diya nga nakaplagan niya. Dako kayo ang kalipay sa mga anghel niya, mga higalag igsoon. Bisan isa ra kabuok ang bisan isa lamang kabuok ang tao nga naay dakong pagpaubos sa iyang kaugalingon ug magdawat sa Ginoo Jesus Christ sa iyahang kinasingkasing gayud, mo surrender sa iyang kaugalingon, aduna na gid siya kasiguruhan sa iyahang kinabuhi. Ug nga ang Ginoo nag-ingon siya sa iyang pulong nga siya gayud ang tinuod nga magbalantay sa ato ang kinabuhi. Dalagon kay ang Ginoo Jesus Christ kay nagmatinud-anon gayud siya sa iyahang pulong nga siya gayud ang magbalantay sa ato ang kinabuhi. Ug nag-ingon siya sa iyang pulong nga sa 1 versikulo 27, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili na gyud sila mga matay ug wala man makaagaw kanila gikan kanako. O di ba? Grabe kayo ang pulong sa Ginoo no. Hanay kayo sa hanay kayo sa iyahang pulong nga. Nagyud tinuod jud ang iyahang mga pulong. Dili lang isa ka word. Daghan mga verse nga iyahang giingon nga adunay gihatag niya nga kinabuhing dayon sa atoa kung kita motuo sa iyang ngalan nga si Yeshua Mashiach Jesus Christ. Siya nagpakamatay sa krus ug sa ikatulo ka adlaw nagbanhaw siya ug buhi siya nga Dios nga among gisimba ug gialagaran sa espiritu ug kamatuoran. Busa mga higalag igsuon, hinaot ngunta nga hatagan natong higayon ang Ginoo sa ato ang kinabuhi kay kinahanglan man gayud ang atong kaluwasan kay grabe na gid kadawatan ang kalibutan karon mga igsoon. Gipropesiya na sa Ginoo nga naagi mga katalagman nga mahitabo sa dili pa siya moabot. Laliman nag-ingon siya sa iyahang pulong nga aduna pag mas dako nga lindol nga iyang gipahamtang diri sa kalibutan. Sukad pa sa kalibutan, sukad pa sa pagmunda sa kalibutan, wala pa daw nahitabo nga kana nga lindol nga grabe kadako. Wala na mga building siguro ana nga mga kuan, mga hugno gyud mga higalag igsuon. Ana siya sa iyang pulong nga grabe ka kilabot sa Tagalog. Grabe makahadlok makalilisang daw kuno ang linog nga wala gayud pa mahitabo sukad pa sa pagmuna sa kalibutan. Muna nga mga igsoon nga kining mga katalagman nga gipahamtang kanato karon kuan na ni siya mga igsoon kanang pahimagno kanato nga ang pulong sa Ginoo mahitabo gayud. Mahitabo gayud ni mga igsoon. Kaya ang Ginoo dili man siya bakakon. Nagpaila siya sa iyang kinaiya nga tinuod gyud siya. Maayo siya nga magbalantay sa atong kinabuhi. Busa mga higalag igsuon kinahanglan gayud nga ato gayud nga i-secure ang atong kinabuhi sa Ginoo Jesus Christ. Kay siya ramang ang kahatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Nag-ingon siya sa John 4 nag-ingon siya sa John 14:6, siya ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kaniya. Busa mga higalag igsoon kinahanglan nga mo dawat sa ta sa Ginoo Jesus Christ nga siya ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Walay makaadto daw sa amahan kun dili pinaagi kaniya. Ang Ginoo Jesus Christ nagtuman lamang sa gisugo sa iyang amahan nga tuwa sa langit nga gihugugma gayud niya ang amahan nga tuwa sa langit nga mawang sinugdan og ang katapusan. Ang Ginoo Jesus Christ espiritu na siya dili makita. Munang mga higalag igsoon kung naa kay dalunggan sa labutan karon ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing.
hinulsuli inyong mga sala ug mobalik sa Ginoo Jesus Christ. Kaya ang Ginoo wala man nag-andam kanato aron nga kita silutan, nag-andam siya kanato aron kita maluwas. Mga higalang igsuon, busa mga higalang igsuon, ayaw na pagdugay sa pagduol sa Ginoo, kay ang Ginoo andam gayud mo dawat sa mga tawo nga maghinulsol, magpaubos sa kaugalingon mo angkon nga kitang tanan makasasala diri sa kalibutan. Walay mga maayo nga atong mga buhat, kay ang pagtanaw sa Ginoo sa atong mga buhat, mga higalang igsuon, sama lamang sa trapo kung wala ta makaila sa Ginoo Jesus Christ sa atong kinabuhi. Mga higalang igsuon, dalagon kay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Hinaot unta nga ato ang hatagag panahon ang pulong sa Ginoo nga ato kining ikinabuhi, ato kining dawaton sa kinasingkasing nga ang pulong sa Ginoo tinuod gayud ug mahitabo gayud kini sa iyang gitakda nga panahon. O kini lamang ako ang ikasure kaninyo nga mga igsoon nga ang Ginoo nangita pagayud og mga tawo nga iyang luwason, mga tawo nga naminaw sa iyang pulong, ang mawang Biblia naminaw sa iyang pulong. Mga tawo hinaot unta mga higalang igsoon nga bisan nalay isa diri sa alai, malipay na kay dako ang mga anghel sa Ginoo sa pagtan-aw sa mga sa tao nga naghinulsol, nagbalik sa iyahang presensya mga higalang igsoon. Ug nga kini tanan mga higalang igsoon, walay ako kini gigamit ra ko sa Ginoo mga higalang igsoon aron nga ipaambit diha kaninyo nga ang ako ang nadawat usab sa diha sa Ginoo nga mao ang kinabuhing dayon, makaambit usab diha kaninyo sa mga tawo nga nang hinahanglan sa kaluwasan nga mao ang kinabuhing dayon. O kini tanan akong ibtugyan diha kaniya lamang tanang dong himaya pagdaig pasalamat. Ang dakong gahom kaniya lamang ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo sa sukad pang kaniadto hantod karon wala gayud siya mausab, mahigugmaon, may maluluyon kayo siya mahigalang igsuon ug dalagon siya sa walay katapusan. O kini ang mga pulong nga dili ni ako gikan pulong sa Ginoo, buhi ni nga pulong nga nasa among kasing-kasing, mao na nga amo kining gi-share dia kaninyo aron nga aduna pud mo mga aduna pud mo buhing paglaom dia sa inyong kasing-kasing, kay kitang tanan lumalabay lang gayud diri sa kalibutan. Kinahanglan gayud nga ang atong kalag ato ang i-secure dia sa Ginoo Jesus Christ. O kininda na ako ibalik ang dungog himaya pagtaig pasalamat iya lang gayud walay ako. Busa kini akong ibalik ang himaya dungog. Glory to God. Hallelujah. Amen.